Riza. Hello, dili ra ko putol-putol. Dili man, ma'am. Dili, ma'am. Yeah. Sige, sugod na siguro ta, Dili oy. man. Okay, thank you. So last meeting, our topic was about essentials of process modeling. No, so naa ditoy mga symbols nga introduce ang atong mga reporters, right? And for this morning, for this session, kung naglibog mo medyo sa katong last nga topic, basig maglibog gihapon mo, no? Medyo libog pud siya ang karon nga topic kay advanced naman siya nga process of modeling. Pero i-try gihapon nato siya og dissect na dinhi man focus ang ato ang process nga management nga project later on. And last week nag-mention ko nga na ako'y i-post, right? Pero wa na ako na-post, but asa ni mag-expect gihapon ko nga na nag-expect gihapon ko nga nabuhat ni Ma'am, madungog ko naputol gayon, ma'am. Madubog na, ma'am. o asa ko naputol. Ito sa expect. Yeah. Oh, so nag-expect ko na nabuhat na ninyo tong inyong task, which is to convert into just 1 to 3 words lang ang inyong Profile. paragraph format, no? And then katong profile dayon nga naka-matrix. Pero kung wala pa niyo nabuhat, wala problema. Ato lang siyang maghatag lang ko kadtong clear nga instruction, no? Kay di ra ba mo ko walay posting, di ra pud ra ba mo mabuhat wa may gi-post si mga requirement. Sige, ano lang. Sige, okay ra pud. Mag-post ko today sa kadtong inyong buhatonon na dito sa drive lang gihapon nato i-reflect, no? So again, our topic for this morning is on the advanced process modeling, which will be presented to us by Miss Bacalso, Miss Bontog, and Miss Congreso. So kung ready na mo, ako nang i-stop ang microphone para kamo na mag-present. Ready na ka, Riza? Sige na, ba na, ba diri kay napakog trabahuan, pero kaya ra ni. Laban Japan. Sige na. Di, hello. Rika, Ready na. ang screen nimo. Ako nang i-open, Ah. sige na. Sige. Start na, Riz. Wala ko nakita nga kuan diri atong PPT. Naman. Wala lagi. In. Na may nakita. Namay ko. Yes na. Naman Isa gid lang, sa kong ha? phone. Isa lang.
Ay. Wala lagi sa ako kang. Ba't naman? Siya lang ha. Ay, Excuse me, ma'am. Liza, oh. Nana? Wala gyapon. Maurat to akong gisend. Di na ako makita atong PPT. Kanina, man, nag-isa kong phone. Wala siguro di mo gipin. Ipin man ninyo na good. Ay, nara. Nana. Sige, go. Sige. Sige. Chat lang ha. So, good morning everyone. So, our topic for today is all about advanced process modeling. Advanced process modeling is an activity in a process where invoke under subprocess. This feature is used to decompose large, smaller, wait lang. Madungog ko ninyo? Yes, dear. Madungog ba? Yes. Wait lang ha. This feature is used to decompose large, smaller processes into smaller ones, making them essay to maintain and understand. The guidelines are first, the multi-level modeling, where it consists of level 1 and level 2. Level 1 is the value chain. It is a simple linear description of phases of the process. It has no gateways. Note that every activity chain is also a sub-process. Now, the level 2, you have to expand each activity in the value chain and add incrementally the following. The decision and the hands-offs of the lane and pulls. The number 2, the parallel gateways. It is the different types of events. Number 3, it is the data object and the data stories. And the number 4, as much as data as you need and no more. At each level of process and modeling, you have to decompose according to milestones towards achieving the outcomes of the process. The major objects used of the process and decompose it until process of reasonable size. Example, it has 20 nodes of tasks, events, and gateways per model. So, in my own understanding, aning advanced process modeling kay mao ni siya ang process nga pwede bitaw siya makapabuhay sa kanang ginagmay nga process or kaning ginatawag nato nga sub-process. Ginagamit ang advanced process modeling para mas mapadali bitaw ang isa ka process kay kung ginagmayon nimo ang isa ka process mas simple ra siya og mas kanang nagid siya hindot nga result og specific. So mao na siya ako nasabtan sa advanced process modeling. So let's move on to the block structured repetition. Is an activity loop where allow us to state that a task or a sub-process may be repeated multiple times. And the parallel and so ako nasabtan sa the block structured repetition is kanang diri amo ni siya mag-state kung isa ka process kay pwede bitaw siya magkabalik-balik or kanang dili. Mao na ako nasabtan sa block structured repetition. So wait lang ha. So ang parallel repetition is a
instance activity, the multi-share activity provides a mechanism to indicate that an activity is executed multiple times currently. It is also useful in requesting quotes from multiple suppliers, checking the availability for each line item in an order separately, and for sending and gathering questionnaires from multiple witnesses in the context of an insurance claim. So, ang akong nasabtan sa parallel repetition kay mao ni siya ang mao ni siya ang process nga kanang dili bitaw siya magkabalik-balik niya. Magamit nimo ang parallel repetition sa mga activity nga kanang kanang kailangan bitaw ay mao ni siya ang process nga kailangan ibalik-balik og kaning parallel repetition kay more on gathering data na siya. So, mao ra to ako. That's all. So, present ba? So, madunggan ko. Ganun. Madunggan. Sige, go. Useful when the same activity needs to be executed for multiple entities or data items, such as request codes from multiple suppliers, check the availability for each line item in an order separately, send and gather questionnaires from multiple witnesses in the context of an insurance claim. So, events. In BPMN, or stands for Business Process Modeling and Notation, model something instantaneous happening during the execution of the process. So there are three main events within business process modeling: start event, intermediate events, and end events. So BPMN events types. So here, kaning circle ay kaning line 1 line. So untyped event indicates that an instance for the process is created or completed without specifying the cause for creation completion. Wait lang. So kaning start, mo na siya ang one line. Each process must begin with an initiating event called the start event. All start events catch information such as receiving an email. So kumbaga mo ni siya ang iyang symbol. So kaning start message event indicates that an instance of the process is created when a message is received. Kumbaga, kung diri wa pa siya sulod, pag-abot diri sa start na siya murag message, and this simple shape represent how a process begin by receiving an email. So there is an intermediate, I don't know nga wala siya symbol, but sa akong na-search is ingani ang iyang symbol sa intermediate, which is na siya two lines. I mean, event circle has a double line. Yeah. Anong ko? Double line. So, mo to ang iyang symbol, sample, wala man siya dira. So, mo ni siya double line. So, pag abot sa end, ang iyang symbol is, thick line. Finally, end events are styled with a single thick black line. Then, the process is completed when the final message is thrown. So, nakoy, simple sample. So based gay na diri sa ginapakita nga ang start is one line and ang intermediate is two line and ang end is thick line. So like for example, ang start is gigutom ka. So nag-order kag pizza and pizza received in just 1 hour. So ang iyang symbol is na siya two line. So pay the pizza, eat the pizza and satisfied. So remember, ang start na symbol is one line and ang intermediate event is two line and ang end event is thick line. So here sa temporal events, start timer event indicates that an instance of the process is created at certain dates, times. Like for example, start process at 6 p.m. every Friday. So ang iyang symbol is same lang gyapon siya diri sa start one line, but ang naka-difference is na siya murag clock sa sulod. And intermediate timer event triggered at
certain date, time, or after a time interview has elapsed since the moment events enable or delay. So ang iyang symbol gihapon is nagyapon siya two line pero naapod siya na siya clock sa sulod. So data-based versus event-based choices. In an is XOR split gateway or exclusive gateway, one branch is chosen based on the expression evaluated over available data. Choice is made immediately when the gateway is reached. Sometimes the choice must be delayed until something happens, and choice is based on a race between events. BPMN distinguish between exclusive decision gateway, event-based decision gateway. So like for example, sales process where the customer either accept the offer as it is or reject it fully or ask for negotiation. Like in this case, name of the gateway could be customer decision. The condition for the process paths outgoing from this gateway or mag-ano siya na kumbaga na siya choices. Like from the word race between events, nasa choices na or customer decision, offer accepted ba or offer rejected or negotiation requested. So event-based decision. With the XOR split gateway, a branch is chosen based on the condition that evaluate over available data. The choice can be made immediately after the token arrives from the incoming flow. Sometimes the choice must be delayed until the event happens. And the choice is based on the race among events. So from the word the choice based, kumbaga lang siya, go with the flow. Magdepende lang siya. Then there are two types of XOR split. Data-driven XOR split, so mao ni siya yung symbol, and event-driven XOR split. So mora ka kung part. Jambi. Good morning, ma'am. So next kay ang exception handling. Ang sa exception handling mo ni siya ang mga faults such as an out of stock or discontinued product and technology fault like database crash, a network outage, or a program logic violation that they cause the interrupted or abortion of the running process. So example ani kay kining first ani there are three types of exception handlers. Mao ni ang external. Sa kanang example mo na siyang external nga exception handlers. So diri ang purchase order handling process starts when a purchase order is received. So the purchase order is first registered. If the current date is not a working day, the process waits until the following working day before proceeding. Otherwise, an availability check is performed and a purchase order response is sent back to the customer. So diri ibalik kung maka-receive ang next slide ra palihog Erika. Kasi diri na ibali ang sa purchase order receive kung naka-receive sila og message gikan sa customer dayon diri na dayon makabutang sa registered purchase order. Duhara ang paignan ana, it's either mag-process siya, mo-fulfill iyang process or ma-cancellation, purchase cancellation. So diri ipakita nga bisan pag nag-develop, bisan pag nag-ongoing na iyang process, kung mag-send ang customer niya, i-cancel niya ang iyahang order, so ang purchase order, ma-cancel din na siya. Maadto na siya sa purchase order canceled. Next. Ang sa abortion terminate event. Sa abortion terminate event, exception or events that deviate a process from its normal course. The simplest form of exception is to notify that there is an exception, negative outcome. Sa abortion terminate event, naa siya'y duha ka outcome. It's either negative or positive. So, naa siya'y duha ka option. It's either
ang imong order, for example, sa terminate event sa abortion process by removing all tokens, diri saan naman to? This can be done by via terminate an event if forces the whole process to abort. So diri sa kibale home loan sa home, for example, sa home loan application, naka-receive ka og na ang sa home loan application na sila na-receive dayon dili na po sa register home loan application, kibali na siya optional. It's either kibali kung ang sa check din nilang liability o ang check debts kung low liability or high or kung low liability or ang sa check liability o sa check debts kung high, kung di siya magkapareho, ma-reject yun na siya. Diba? I-reject siya kung dili magkapareho ang i-reject siya kung dili magkapareho ay kung dili kuan imuhang order murag sa panin. Tama na to, ma'am. Dayon sa exception handling sa internal na pod kay something goes wrong inside an activity whose execution must thus be interrupted, handled with the error event. Ang sa internal process of handling are triggered from within the process. For example, if an item is not available, any processing related to purchase order must be stopped. Thereafter, the client needs to be notified that the purchase order cannot be further processed. Ang sa ang sa ang sa internal process of handling, if naay out of stock sila ang ilahang product, dito na nila pwede na nila i-cancel na dahil nila ang mo-reject na rin sila message throwing bisan pag naabot na siya dito naabot na siya dito sa process response, dito na siya sa mga dito na siya sa kuan kining ongoing nag-process na siya pero kung not available ilang stock, so ilan ang i-message throwing, makabutang na siya sa intermediate event. Next kay ang timeout. An activity takes too long and must be interrupted. Ang sa timeout kay type of exemption is due to an activity taking too long, so the activity times out. It's either ang sa activity timeout kay mautro ang ilahang i-change nila ilang address, so mautong may activity timeout nga mahitabo. Next. Diri sa non-start intermediate sa internal exception error event. So ang intermediate event nasa sa start wala man siya nakabutang, sa intermediate kana basta next kay ang end error event indicates an error. The end version generates an error event while the catching intermediate version consumes it when attached to the boundary of an activity. Ang kining intermediate event dira mo-attach siya sa boundary activity. Dayon ang non-interrupting boundary events kay sometimes we may need to trigger an activity in parallel to the flow without interrupting the normal flow. Next. Wala na. Ano pa? This can be achieved by using non-interrupting boundary events. Solution, non-interrupting boundaries events. So diri ipakita diri ang sa purchase receive na siya mga ang kini na siya ikuan na siya optional, kibali kung bisan pag nag process na siya, if kung ang ilahang item is not available, so ug ang ilahang if ang item nila is not available, mo message siya og notification sent nga
nga kini nga item is not available. Then kung i-cancel sa kuan iyahang order, so mabutang po na siya sa purchase order cancellation. So ang sa katong exception nato tulo ka buok mo to ang external, internal ug ang timeout. Ang external muna siya ang sa business environment, ang internal muna siya ang sa within the process, ang sa timeout muna siya ang activity due to an taking too long, so the activity times out. Moro to ma'am, thank you. Para to, Hello, ma'am. reporters. Okay na? Yes, ma'am. How do you find your topic? Dito sa ano, ma'am, sa LMS. Paminon nyo siyang topic, naglisod mo og sabot, naglisod mo og unsaon ninyo pag-present, or okay lang? Medyo lisod-lisod. Maono. How about the listeners? Kinsa may pwede mag-react di habi? Isa tong nakasugod gani. May nakasugod diri, wala may nakasugod. Riza Porter. Michael. Kasugod Miss Michael. How do you find the topic, Mike? Lisod or sayonra or what? Actually, ma'am, complicated, ma'am. Para sa ako, ma'am. Complicated gani. Bitaw, no? Pag-discuss ako, ma'am, atong sa configure, gani, ma'am, asay atong sa about sa handling sa exceptions ba, ma'am, to external and internal. Para ko, dito ko kayo kagats dito. Anyways, gi-check ba ninyo tong website nga akong gihatag sa inyo, ha? Katong naa dito ang mga slides, mga daghang available nga slides din nga ang uban medyo klaro, ang uban wa pud kaayo klaro. Nay uban nga grabe ka concise, napoy uban nga generic lang nga all about the topic lang. Na-check ninyo to? Oo, ma'am. Akong source, ma'am, is katong kuan, ma'am, katong libro gani na mong kuan, ma'am, sa LMS gani, ma'am. I-post kiba na Okay. download. Okay. Maulan ko akong source, ma'am. Yeah, okay ra pud to siya, pero kuan detailed gid pud to kaayo niya usay kay di ba taganahan magbasa ging ato na, no? Akong i-send sa chat, ha, para makita ninyo nga pwede dai na ninyo gamiton siya. Daghay mga types of PPT diha nga mas klaro ang iyahang content. So congratulations sa reporters nato for today. No, so salamat sa pagtry nga mahatagan yung hustisya inyong kuan topics. Yeah. Naaba isa mag-present ko, ha. Kahinay sa akong connection. Saan na to? Na-appeal ba sa topic nila ninyo ang decomposition, no? Erica? Oo, kabantay. Uy, Yes, ma'am. Na-decomposition dito. na-decomposition, no? Oo, ma'am. Naman to isa, ha. Chapter 4. Hello, namin nakita sa screen. Yes, ma'am. Sige, basig mawala akong kalit ba? Yes. Okay, kani. So, ang chapter 4, based sa katong link na akong gihatag, i-divide niya ang topics into 3. Na siya, pinakauna, naghisgot siya about sa, okay, mo ang content niya, na siya more on rework and repetitions, handling events, handling exceptions, processes and business rules. Mo na siya ang first nga part, no, sa chapter 4. So, akong i-flash lang, ha. So, kani kabalo naman mo aning XOR. And kani ko ani siya gi-present sa ato ang first reporter, no. I-recap lang nato. Siya gi-tackle dito about loop activity, no. So, sa inyong process nga design or process modeling, so kung loop, so ana lang nga symbol pud yung gamiton. So, pag nagay plus, pasabot ana, napa na sub-process within the loop. Ana, tama ba ko, reporter? Oh, so for example kani, nadunggan pa ko class? Yes, ma'am.
Okay, marag. Ay, Aon pa gid nato ning si final Wait, ma'am? Apa ka, ma'am? nawa na ko. Nibalik na ko. Yes, Yes, ma'am. ma'am. Ay, my goodness. Nibalik na akong screen. Okay, this is an example of arbitrary nga cycle, no? So, example ni sa loop nga gi-mention sa atong reporter ga ina. So, i-flash lang nako ha. Yeah. And then another item nga dapat ninyo i-consider for chapter 4 is the multi-instance task and multi-instance sub-processes. So kapag ang activity nato na multi-instance, ingani nga symbol ang ato ang gamiton. And if sa multi-instance na pag yung sub-process niya, butangan na ninyo siya og plus, right? Na symbol. Ayan, sample. Okay. So parehas ani, maklaro ra ni class. Okay. So kung tanawon nimo ni siya, dinhi nimo makita. Wala na naman ni. Wait a minute. Hello class, napat ta? Yes, ma'am. Okay, so kung tanawon na to ni siya, from the check na availability, isa ha? Check availability nga activity, mo-proceed na siya sa acquire new material. Ayan. So, kaso lang sa acquire new material na siya yung mga sub-processes. Right? So, maupod ni siya yung mga processes na siya tatlo ka activities, check, para maka-acquire ka new material, no? And para ma-check ni mga availability. So, kailangan mo adto ka sa function sa katong function sa katong kinsay unit nga responsible sa acquiring new materials. So with that, mo ni pod ang ilang mga activity and kani makasabot taon sa ganyan siya nga symbol. Hello? Hi guys. Hi guys. Sa Unsa na process, ma'am? sa process ha, Sa ayan process. nakalimti ha. Pasabot pag mabot ka din nga sub-process sa kaning acquire new materials, na pod kay sub-process nga makita for purchasing new material from the supplier. Okay, so pag mahuman ni siya nga sub-process sa acquiring new material, proceed na siya sa manufacture, products, and confirm order, and then din hinapod sa shipping and invoice na pod na napoy sub-process nga sa kani nga scenario, sa kani nga illustration, wa pa nato gipakita. So nga naka-complicated no kung i-manage gid nimong tarong ang ato ang isa ka process ha, no, or ang kinatibuk-an sa system or sa proseso like enrollment nga process. Ayan. So kung tan-awon nimo ng enrollment nga process sa akong example sa previous nga discussion, daghay mga functional unit nga involved para lang ma-achieve ang iyang goal, right? So kung again, balikan nato sa enrollment, gikan sa admission, padulong sa encoding, padulong sa payment, padulong sa registrar, ana. So, ang makita nimo dito sa overview, murag mga functional units lang sila, mga department. Pero kung imo pag yung taniawon, imo pag yung i-dissect ang ihang mga sub-processes, mao na to'y kote dito, no? Naana dito ang complicated. For example, okay, pa-process sa enrollment. Sa admission nga part, ang makita nimo admission lang mangyud. Pero kung putangan nimo nag-plus nga symbol dito, kung imo nang i-expand dito, naana po kay process dito sa encoding, no? Nga naa dito ang involvement ni instructor or ni advisor niya unsa na po'y process ni advisor para lang ma-fulfill tong admission nga pinaka main process sa isa ka general nga process.
So unsa pay naaani dinhi? Ayan. So, yeah, ako nang skip na kay gi-discuss naman ni nila. I hope nga nakapaminaw mo. Handling events. So, gi-discuss ni nila right katong sobre og time. Okay, gi-discuss ni Erica. Okay, murag mao naman ni. So, ayan. Ang next na pod niya nga gi-discuss din hi. Kahinay sa akong connection kala. Sorry kaayo for today. Next na po niya nga part is on the process decomposition. So, motong nangutana kung napil ba ninyo sa report ninyo? Okay. So, ana lang siya sa process decomposition. Atong hinahinayon. So, ana lang. Mao ni atong task, for instance, and then I collapse nga sa processes. Pasabot sa task, possibly nga napag yung sub-processes dito. Inya, kung i-expand nimo, mao ni makita nimo no? Kung na-I plus nga symbol. Apil pa ba ni sa inyong report, Erica? Murag kang reason nga part, Kang ma'am. Riza, lagi ba sa inyo pa ni nga part? Yeah, so kano sa aman ka, kano sa nimo gamiton ning ani, no? So murag wala ni nila na discuss, no? Gamiton nimo ning ani nga feature para sa ma-improve ang understanding by breaking down the large nga model. Kay lisod man moingon ra ka og isa ka process diha unya maora, wala na yung mga breakdown. Even sa kanang software engineering ninyo, even sa kanang pag-design, pag-model ninyo sa isa ka process, sa software nga process, kailangan gihapon nimo siya i-expand. Kay kung pinaka-top level lang ang imuhang model, maglisod magsabot ang mga programmers nimo ana. Maglisod sila implement kay mao ra man ako nakita. So unsay mahitabo ani? Ako as a programmer, ako as coder pa ang mag-decide unsa tong mga specific dito nga operations, no? That is why sa design nga part kailangan ninyo siya ipakita unsa tong step by step nga buhaton ana nga process. So another unsa pa man ni, kailangan gamiton nato ning process decomposition to identify parts that should be repeated, executed multiple times in parallel, interrupted and or compensated. So inga na siya makaingon siguro mo nga ma'am, pwede naman siguro di na lang nako butang sub process. No, sa ato nga part as analyst, as managers of the process kay lisod siya no, kay kailangan man nimo hunahon unsa day ang mga activities sa sulod pa ani nga process or sa kani nga task or sa kani nga activity. Okay, tanawan ninyo, isa ra gud ni ka activity, isa ni siya sa kaka-component sa atong business process management. Pero kung tanawon nimo siya, i-dissect nimo siya na siya i-task dito, napagid siya i-sub-process dito, niya, pwede pagid nimo siya i-expand. So, kung tanawon nimo, kapila na siya ka-level, no? Level 1 si activity, level 2 si task, level 3 ang ihang sub-task, and yet level 4 ang ihang expanded pagid nga sub-process. Okay, if you are familiar with expanded nga DFD ka na makarelate mo nga, oy, sa isa ka process na pa day mga sub-process. Okay, all right. Okay, example sa sub-process. So, sa kani nga example, ang process na to din hikay, ayun sa naman eh. Process na to din hikay, kanilang man, invoice received, process invoice, o niya, process payment. But then, sa process invoice, mao pagid ni mao ni iyang mga mo ni iyang activity nga buhaton no para lang ma-fulfill ang process nga invoice nga process nagbalik-balik akong term. Okay, sa sulod sa process invoice mo ana ni siya mo enter siya og credit notes, mo check siya sa invoice unya ana pod si or dinhi no XOR and so on so forth. Wa pagay diri ang looping right? Og mga time. Okay. So naman ni process invoice. O lahi na pod ni siya nga example. So, identify possible sub-process. Paminaw ninyo, sa mandiri ang ilang mga sub-process. Kapuya na magtubag, I'm sure. So, kani siya is an example of sub-process. This is a sub-process for acquiring new material. No? So, kaning process, gikan sa pag-check sa availability, pasabot dayan na, kailangan ako adtoon tong
proseso sa pag-acquire og new material. Mo naman ni gay nga example. Another sub-process is kaning ship and invoice. Okay? So sa mga activities nato po or sa exam nato karon mga ingani atong problems no. So identify ninyo ang possible nga sub-process. Unya i-name ninyo unsa to siya nga process. Ingana lang kasayon. Okay? Ayun, so ingani siya ang value chain. Mo ni siya kung ginaingon sa inyo hagay na. Example sa kadtong enrollment nga system, no? So kani siya nga representation mo act na ni siya as as dako nga process, no? Mo siya ginatawag nato nga value chain modeling. Na discuss ba ni? Kung wala kung na-discuss ako lang ibalik ha. This is a chain of high-level processes an organization perform in order to achieve the business goal. Again, naga-model ta sa process kaya para ma-achieve na to atong business goal. Example, maka-deliver tag product or maka-provide tag service to the market. So para mabuhat na sa kani siya example lang ni ha. So ang different organizations has different pod nga mga value chain, no? Sample sa eskwelahan. Lahi man ang ato ang product na to kay isa sa product na to kay mo graduate ang estudyante. So ang pinaka-last dapat nimo didto ang student nakakitag trabaho baka kung i-appeal nimo sa imong proseso. So sa kaning example, ani lang ni siya product development. Pag naka-develop na kag product, ibaligya na nimo ang product, no? So forward na nimo siya sa marketing department. And then pag naka-market na mo, tan-awon po dito ang sales, no, nga processing, and then production planning na pod until such time nga dito na mo sa customer care. So nakita ninyo na agihapon siya sa processes. Atong i-check sa next slide kung naabay kuan. So mao na ni siya makita ninyo nga dili ma-fulfill, dili ma-achieve ang isa ka process, dili niya ma-achieve ang iyang business goal kung wala tong mga ginatawag og functional nga task nga buhaton sa kada unit like marketing, sales, no? Nga naman kani for instance, ang marketing is a predecessor of the next nga process. Pasabot di ka maka-proceed aning sales nga processing without the previous nga process na to. Okay, so ayan, process model for this process is available. Pasabot na apa. Okay, so mao na ni siya. Okay, basta na i-plus, mao na ni iyang mga sub-process, right? So sa product development, mao ni ang iyang buhaton. Sa sales, mao ni siya ang iyang buhaton. Pero sa sulod sa sales, isa ka task dito na napoy sub-process. Inga nakakote guys. Okay pa mo diha? Okay na lang, ma'am. Okay na lang, no? So, ingana Yes, siya. ma'am. Kung basic lang nga process ang imong ipakita, okay ra. So, kani ang pinakauna, no? Para ma-achieve ang inyong goal, mo ni nga mga process ang buhaton. Mo ni siya ang atong mga main processes. Mo ni ang gusto nako nga buhaton ninyo sa inyong na-define nga mga sa tawag ato companies, no? Katong mga dream companies ninyo. Gusto na ko first buhaton ninyo is ma-define ninyo ang pinaka-core nga process ninyo sa organization. Okay, para lang ma-deliver ninyo ang inyong vision, ma-deliver ninyo inyong goal para sa inyong kliyente. So, pag nabuhat na ninyo ang core processes ninyo, that's the time nga tan-awon na dayon na to kada isa. Say, sa isa ka core process, unsay process within that process. Unsay mga sub-process ninya. No? Ana siya. So karon sa atong activity kay naapat ta dinhi, gina-enhance pa ninyo ang inyong paragraph format para mahimo siya ing aning nga value chain. Okay? So dapat sa sunod maka-create na gid mo ging ana. Later na to kung nagbuhat na mo, nag-specify na mo dito daghan nga mga task dito, i-categorize ninyo asa man ni nabilong nga core process. Ganyan. Na-getch ninyo akong point, guys? Ma'am. Yeah, ha? So, pinakauna, dapat ma-identify sa ganyan ang pinaka-core processes ninyo. Okay. Kano sa daw nung nimo gamiton ang sub-processes? Pwede rabag, di na lang ko mag-sub-processes. So, mani siya, ang mga guidelines, no? Mogamit ka og sub-processes when the model becomes too large. Okay? Ayan. So, maglisod na kag sabot
Unya na mo increase na ang error of probability mo gamit na kaog sub-process. So, ang level 1 starts with the value chain. Again, sa ning value chain, katong pinaka-core nga process na to. Meaning to say, as a company, maugin ni ang pinaka-main nga activity ninyo, maugin ni ang service nga gina-provide ninyo sa client. Mo na atong top level. And then level 2, naatay add main decisions and handoffs or mga lanes. And yeah, level 3, na nagitad na napudayon tay procedural nga mga aspect. Na dito tong mga parallel gateways, mga data objects, kung nakadumdum pa mo sa tong mga data objects, kadtong papel, katong tao ba na siya or office ba na siya, and then asa na siya i-store ang data, sa cabinet ba, sa folder, or sa papel. And then dayon diha tong report nila Erica, no, like exception handling, and bisag unsa pa nga detail nga relevant. Okay? So, we also have decomposition drivers. Okay, so natay ginatawag og logical, meaning i-group nimo ang elements meaningfully, no? Example, sa common business object, pwede na siya. Like, for instance, business object nako is, sa may sample, ani, supplier. Okay? Supplier nga papel. So, pwede nimo i-group i-decompose ang imong elements based sa logical. No, napo tayo ginatawag og structural up to 30 nodes, no, sa activities, events, and gateways. Murag makalarag man nga topics oy. Okay, we also have process reuse. I don't know kung na-discuss ni nila Erica. Meaning, instead of creating another process for a certain activity, i-reuse na lang nimo tong process nga nahitabo na, no? Nga nabuhat na nimo sa taas or sa lain nga part sa value chain na to. So, sample, this is the normal nga activity. Pero pag i-reuse nimo ang iyang activity, mao tong ingon nila gaina nga thick na ang iyahang border. Okay? So, nipis, kanini baga na siya. So, tanawa na to giun sa niya pag-call. Ayan. May call diri. Okay. So, gi-call niya ang kaning loan. Wala man. Manigikan. Sige. So, dapat dili ni kuan, di ni fake din he supposedly. Kay gi-call niya din he. So, kung tanawon nimo din he, this is home application nga loan. Din he sa isa, student loan nga application completed. So, gipakita lang niya nga kani nga loan, diri og kani nga loan din he, pareho ra og proseso, pareho ra activities. Okay, nara. Call activity is the default choice to maximize reusability. Okay. So, muna dahil ni mga syntax. Kabalo naman na. Ayan. Isa na ni. Subprocess with multiple end events. Ayan. Questions, Clash? Hello? Reactions? Wala ma'am. Okay, Ramo, basahan ninyo ni ha. Kung di mo, for sure, kung ingani ra nga, I don't know, kay na may uban good nga mga topics nga, mas makasabot ka kung ingani lang ang invitation. But there are other people po nga ang learning style mas effective sila kung mubasa sila libro. So depende na sa inyo asa mo komportable, pwede na niyo basahon tong libro nato or pwede po mo mag-base ani nga mga slides, no. Depende kung asa mo mas dali makasabot. Okay? So questions, pangutana, wala na. Basta kay magbili na ko mag-post na ko ha. Whoever tay klase ay kay isa ra man data magklase sa isa ka semana. Okay, so daghan pa kayo siya dinhi. So, ayan, na si Luke. Okay. Okay, any additionals? Hello? So, ang nahuman na natag report si week 6
na ta. So next meeting, we will proceed with the process discovery. Murag maka-lingkawas na ta sa process modeling. But then as to requirement, murag dako-dako gini nga requirement din hinga part sa atong modeling. Okay? So next meeting, I hope nga ready na si De La Cruz, De Lubio, and Dolinog. Wala na ipangutana. By the way, our evaluation sheet sa atong reporters na ana sa LMS. So, i-download lang to ninyo niya. Ay, download ba? I-click lang to ninyo and then fill in lang ninyo kinsay reporters for today. And for our attendance, nakahatag na ba ko? Wala pa, ma'am. Wala pa. Kaya di man good mo maningog good kung pangutanon mo. So, dinhi na lang ko magbasa sa inyong attendance. Okay. Naman mo ipang sulat na comments dito. O, ma-enjoy ra po basa. Ay, mo din yung sabtan kaning isa. Wala good siya ginabutang sa iyong comment of learning. So, ana. Okay, na ang link. Nakita na ninyo? Yes, ma'am. Okay, so kung wala na yung questions, maghulat na lang ko sa inyohang sa inyohang gipang fill in diri sa form, no? Dito na lang nako basihan sa inyong mga impressions sa klase. And expect an activity posted sa LMS. So kung wala na yung pangutana, thank you for coming. See you next week. Thank you, ma'am.